Slowly. Anata mai ni? Watashi bak. Watashi mae? Okay. Anata ya. Ikan takusan aru. Break deh coba. Break. Amin to kicet to. Abadai. Ay, kita ni. Ay, anata mai ni? Okay. Coba guys. Let's go guys, maulan ang panahon guys. Basta amping ang tanan guys. Panahon ako ng kauban. Let's go. Let's go. Okay. Come on. You first. Yeah. Okay. Ata mai. Okay. Yukari. Pas kemsikan. Hinay lang kay ulan pud banay. So medyo delikado guys, no? Hello guys, welcome to my vlog. Vlog na naman si Wilski. Karon lang nag-out gikan sa work guys. Basta nag-bike na naman. Bike na pa ni. Pauli guys. Karon guys, maraglain ang panahon kay ulan man. Walay hangin. Ang nakapait guys, kining ulan din na hangin. Ay, iduksay kayo guys. Karon konto ra lisod sa bike. Ini guys, ulan perhina lang. Punya ni kusog ni. Madto man ako recycle. So wala lang ko niadto kay kasi mabasa pa noon ko. Ay kusog ni ulan niya 100%. Sa muli na lang ni guys kay para magsabay video ha. Budero? Istorya niya ang uyab. Nasa uyab daw. Di palpig niya ka. Uyab niya di palpig. Doon saya negosyo dito sa doon sila negosyo guys sa Ripal restaurant. Nanapan na yung ate nila nasa Tokyo. Kabut guys oh. Bugna pa magod gamay. Bugna pa gamay matag daw. Nanapan na sila sakyanan dito sa ilaha guys. Nandun yung pag-bike sa Pilnero. Hindi kayo kabaluwa. Kalpaan lagi ko. Let's go. Okay. Kalpaan lagi ko guys. Dahil may mga gagawing dalan. Gagawing dalan ba? Okay.
kusog ba yung daga na yung bike. Yung bike ay hinay yung daga ng guys. Ito kong ligid ba. Okay. May sakyanan guys. Pag walay sakyanan, tabok ka. Ayag tabok ka ng sakyanan kay abunay. Delikado, siyempre. Kung mag-alanganin ka, ayun na. Ayun yung pag-alanganin. Diba? Anak lang tirada guys. Dito to kay global light rin guys. Pasana all ka ba? No? Diyan ako guys, matut ako, karon guys, matut ako recycle. Pero wala ko nila yun kay tawag ka kusog bang ulan niya. Basa akong kuha sapatos. Right. Akong gisuot, Adidas man. Yung lapos ang tubig gani, ulan. May katong gisuot ang Gore-Tex, yung lapos tubig ito guys. Kay Gore-Tex man. Ini guys, mana yang ingin guys, mga humayan. Tubigan na dia sunod guys. Basta ma-action na siya init, tanong na sila dia humay. Lamang kayo na guys. No? Napo kay kapital. Basak-babasakan. If I can say it, you know it, you can believe it. I believe I can fly. I believe to the hardest sky. Never wanna far away. I'm confused. I don't know, but I believe I can fly. Wala sa kadang guys, kaya nasa ka-istorya. I could stand by your eyes that you probably been crying forever. Ay, kangak. Yung kanta pa ka. Puyo eh. Tingalat akong kanito ron. Asawa kay matingalat akong wife ron guys. Ganaman paong ko nag-busy siya pa uli ako karon tingalat ako kay diretso ko uli wala na ako na itong kimbol kay kabaloob to siya nga matong kimbol basta karawa ko na itong kimbol diretso ko uli matingalat to uy naaman lagi ka what happened. Wali ko sayo ani uli ko dahil kay medyo ulan mabasa ako sapatos. Ay guminasay
I don't wanna talk about it. If I broke my heart, if I said that you, mulai sinantay. If I said I said to my heart, oh my heart. Ay, kahanga kayo guys. Oh my heart. Musta na mo da guys? Okay na ba mo da? Amping mo da guys? Amping na tanan guys. Medyo delikado ang panahon karon no? Sa region magpatakag dasmag. Region magpatakag ko guys. Lahat na. Bisan asa guys, bisan diri sa Japan, sa Pinas, di ba? Bisan asa nga di nasod medyo delikado, nagkalain-lain ang mga krimen, di ba? Basta amping tanan para safety, magunahon na dyan kung unsay angay buhaton. Kahangak. Binga kayo diri guys. Labi na tag-edit. Binga ba? Ay, kung tag-edit diri, edit ba kayo no? Pero laban gyapon kayo naman ta diri ng ginabuhi. Naman ta diri ng trabaho, di ba? Laban gyapon ka guys. San asa? Baka nabasa akong cellphone. Masig nabasa ni. Pero hindi naman ng ulan guys. Gusto pa rin ulan, di ko ka-vlog guys. Diba? Ito yung ulan mo kasi nang masa kita na yung raincoat, di ba? Masa kayo hinirang ulan, okay ra kayo siya ang dagan. Kana guys, manok yung guys, wala mo ito nakikita itong mga kahoy sa video na ko, no? Kana guys, kana mga kahoy nga upaw na guys. Kana, tuunin mo na, wala na pag-asa na. Pero tag-init guys, balik na sila guys, bumulak pa na guys. Mag-vlog ko guys pag bubulak na guys kay dili mo kadyo ko tigagi ano. Bubulak yun na guys, sakura. Ya puno yun na diri guys oh. No. Lata ninyo guys, mag-vlog ko na guys ha. Nindot kita na na sa vlog ba. Sakura. Sakuragi. Slam dunk na guys. Sakura lang. Hadit na putig sakura guys no. Ulat lang ta. Katong pilbiro na mo. Katong sakura na yung ating isapan. Sa Iwakura. Dito guys kay halos dito sakura guys. Soryanan banyak. Kaya nagtinda. Kung nakay kwarta mo, palit ka. Kaya man tinda ng lingaw. Nagang tao. Pero kung tig sakura na guys, magsigulan. Dali ra mga wala pa ng sakura guys. Ano man. Mga tagak mo na guys.
Oh, mga taga ko na siya. Kaya, wala akong magsakura ka na. Linya na dia guys, bumulak na guys. Ini planta nila guys, planta na nila. Ba't di mo siguro makita kung kan video? Planta na planta. Kana pun planta mo na pikas guys, left and right guys. Ay. Medyo hangat guys, natugnaw pa. Kailangan dagan kay hinirang ulan. Diba? Kung kusog din ulan eh. Di ko ka vlog. Marami akong mga vlog guys. Sa banding sa mga kids. Karaoke guys. Bisan yabag ang tingog. No? Please, enjoy lang tanan. Kita gua di bentuk kok di kira. Itu dengan kita bah. Saan? Ina, daijoubu? Daijoubu. Oh, sugoi. Kenapa duduk unaji? Unaji? Oh, tabon kuri type model. Tabon furoi? Kikai atarashi na. Kikai. Kikai atarashi. Mesin. Ah, mesin. Ego. Oke. Huh? Wah, nata. Untuk? Coba dong kita coba ego apa dong. Liboy na tayo. May doon ako vlog liboy. Bisa istorya nih, istorya nih guys. Ya. Kita ini babae yung gapa. Ano bisa sa ko? Babae yung gapa. Liboy. Ano nga yun? Pinagkuhan nga sa respect. Si tawagan disinti ba? Nepal lagi. Duha sila ka Nepal dia. Good vibes sa kayo. Doon ram gud lang apartment diri. Magsabalay na mo. Manang magsabay mi pag-uli. Pero pag padong dito, di jud ko magsabay kay basid. Kan mo ko sa oras kanang magkara-kara ba. Nasa guys, tayo mo sa Malakaw. Pero dili ko ka kung sa oras niya. Kaya gusto mo sa'yo siya mo abot sa trabahoan. Diba? Pero gagawin ako siya nga. Una na lang ka. Una siya perbi.
Lagi trabaho ko. Kaya katong wala pa siya katuod. Kira adlaw po niya to. Pagkaroon niya nakatuod din. Dibo na dibo. Busy kasi pa istorya sa inyo yan guys. Ako ani busy na po gusto kong ka-istorya sa mga sana all. Busy sa pagalingon. Eh, nag-vlog mo guys. Pati kong vlog guys ba guys. Kasi din, nagachamba ta guys. Ano lang ya. Halos na tanong tower guys. Vlogger na. Lagi. Mana ako mag-vlog ka, vlog ka. Ay, gulaw-ulaw. Wala, ano yung gulaw-ulaw. Tubag ka sa kamera kung saan yung gulaw. Kaya ang karamihan na sa mga pasabot ra. Diba? Ano na rin dula na guys. Ay, it's kasamaris. Awan. Back. Okay. Arigato. Ay, duita si Maste. Ay, okay. Bye-bye. Kubiji? Kubiji ko. Okay. Ay, kasamaris. Ato para sa convenience guys. Ako guys, muli na ako kay nagulat na akong pamilya. Nagulat na akong pamilya. Nagulat ako mga kids. Akong bunso, Kiyomi-chan. Masawa, nagulat na dito. Tingala gito sila rin kay nili ko sayo. Kaya huwag na ito kong recycle. Pag muli yun ako, kita ako sa weather guys. Busog yung kayong ulan. Manang nibili na ako kay ang sapatos, naman Gore-Tex ang suot. Kung gusto yung ulan, lapos yung tubig ani kay Adidas man basa man yung tubig. At Gore-Tex kay dito mabasa. Bisa pag kusog yung ulan. Hindi yung lapos tubig ba? Gore-Tex man. Wala check na yung cover guys. Manang nibili na ako. Marag lain pa po na kung mga mata guys kapulso ba kaya pa po di mawala pero laban gapon kay pero lubat po na ispat na charge ko nyo magani ko na paulit sa'yo lubat yung ispat guys mga bisuga. Tidota dyan ako kayo miluti dito guys kaya pwede ka magtanong-tanong ba kasana mo ako inuluti guys kunana ako na kayo na area pwede nyo tamnan yung mga gulay yung marang tayo layo sa mga kuwana balay yung marang yung awag duldo o suri-suri nasabay vlog okay na kayo diba namunta dito guys ako guys sa Chagbiya ba sa kauban ako sa trabaho offer lagi siya dako ay sugot guys kaya magkatabang yun na sa kuha ba magkatabang yun na guys nga naman matanong kag patatas sibuyas mga lamas ba tanong ka na gulay once ka mamunga na guys ikaw may magkapahimulos na kaya mo ka man ng tanong okay kayo kay isundan na libre na presko pa diba offer lagi siya
Like, medyo layo-layo maggamay guys. Medyo layo-layo yung sayo pag gamay ito. Pero okay rin dito to. Paano kay... Dili guys, tabok na dili. Amping kita guys. Kaya tulong yung treno. Okay ra kayo kay muno naman ang mga sakyanan diya. Na malo gito guys no. Kung opera akong kauban ba bigo na ko sa kauban sa trabaho bigo. Si kaupaw ba si kaupaw. Ito kay dito gani ko tong dugay-dugay no. Kadala kong tangad ug kuan. Gulay. Medyo layo lang ba? Labi na tag-init. Medyo layo man di. So ko na dyan na kayo at masani rin ito ba? Kaso lang, siyempre ikaw rin isa. Asawa pa na ako. Gusto punta lagi kayo, pero layo lagi. Buti rin ang balay guys. Apa to guys? Magalita ako tayo sa taas ko. Luka eh. Hello, konnichiwa. Onegai shimasu. Onegai, open door. Ay, konnichiwa. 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 Nani tabimasu ka? Tabimasu nani? Usay Nihongo na. Doon sa malawag Nihongo guys. Hey guys, bye-bye na guys. Nala akong kids no. Pagkawalag kapoy ba? Vlog ta karon? Pitik ka ulan de. Ha? Pitik ka ulan. Pisik? Basa ko sa ulan kay pisik man. Oh my God. Ha? Ay. Ang isda? Ano ka na ha?